Banat Rexidol Forte, abdik banat sa upat. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Daghang tao ang nanibasog sa pagpakabuhi dinhi sa yuta. Apan may mga tao usab nga nanibasog aron pagdugang pa sa ilang bahandi nga mahimong monumento sa ilang kalampusan ug kadungganan. Apan nasayod ka ba nga may mga butang nga mas labi pang bililhon kaysa sa lapi ug kadungganan? Nga matod sa ato Ginoong Hesukristo, maghatod kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug deriyot lang ang nasayod ug nakakaplag niini. Kini si Ben Baclayon magdapit kanimo sa pakiguban kanako sa mosunod nga katuan ka mga gutlo sa mga awit ug pulong sa pagdasig nining tulumanon, paglaom alang kanimo. Sa dili pang mensahe ning buntaga, mamati ta nining pipila ka mga awit. Tell me, have you ever been on the outside looking in? Well, it's a cold and lonely place out from under heaven's grace. Did you ever wonder why? Or did it ever make you cry? Tears of joy when you found out what this love is all about. It's the water that I need. It's the air that my heart breathes. And I have come to realize love is keeping me alive. In the shelter of your arms I found the center of your love is where I'm free. And I just want to be in the center of your love. Yeah, that's all I'm thinking of. Oh, I just want to know how your love is with me everywhere. Your love is with me everywhere I go. Everywhere I go. There is nothing I can see that the world can offer me. What could possibly compare to your tender loving care? You're the only one I found who can make my world go round. 'Cause it's only at your side where there's meaning in my life. All that's in this world has let me down, but you are all that matters to me. Yeah, yeah. And I just want to be in the center of your love. Yeah, that's all I'm thinking of. Oh, I just want to know how your love is with me everywhere. Your love is with me everywhere I go. Ooh.
see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Lord, unveil my eyes. Let me see you face to face. The knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Hold me close, Lord, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Lead me on, Lord, in the power of your love. Lead me on, in the power of your love. In the power of your Nining buntaga pamalandungan nato kining basahon sa Santiago kapitulo 4 duha ra man ni ka mga bersikulo. Bersikulo 13 o 14. Anay isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon. Karon o ugma moadto kami sa syudad ug magapabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Apan wala ka mo manghibalukon unsa ang matabo sa pagkaugma. Unsa ba ang inyong kinabuhi? Usa ka pangutana, di ba? Unya gitubag lang sab ni pangutana ha. Sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka inanisngaw kunyamog nga sa makadiyot magapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. Hilabihan ka tinuod kaayo kini sa atong kinabuhi. Ani kita karon
apan sa mga umaabot ng mga adlaw, muwagtang rasabta niining kalibutan na. Dugang sab, mabasa ta kini sa Proverbio, Kapitulo 27, versikulo 1. Ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon mahitungod sa kaugmaon, kay ikaw wala mahibalo kung unsay madala sa usa ka adlaw. Si Santiago mahimong ana usab ni ining panghuna-huna sa dihang nisuwat siya sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 14. Apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahitabo sa pagkaugma. Unsa ba ang inyong kinabuhi? Sama lamang kini sa inadisngaw nga sa makadiyot magapadayag o sa ulahi mahanaw lamang. Kay kinahanglan kamo magpamulong. Kung mubot ang Ginoo, mabuhi kita. Kung ngadto usab, apan karon naghimaya kamo sa inyong pagpangandak. Kanang tanan nga pagpangandak dautan. Kung namati mog maayo nako karon, basig makapangutana ka. Unsa man lang di ay. Di kita makahimog plano alang sa atong ugma. Wa sad magsulti ang pulong sa Ginoo nga di ka makahimog plano. Maghimot tag plano nga sumala sa kabubuton sa Ginoo. Nag-ingon bitaw sa Santiago, kun itugot o kun kabubuton sa Ginoo. Sa ato pa, kung tao ka nga nagtuo Ginoo, unya, nangalagad sabgyod sa Ginoo, mangonsulta gyud ka niya. Kung iya bagyong kabubuton, ang unsa mang lakang o plano nga imong himuon. O kung kanunay connected ka sa Ginoo, mahimong sa musulti ka, ang imong isulti giniyahan sa Ginoo ngadto sa tao nga nangisayod gikan kanimo. Sultihan nimo ang tao nga nahimo nimo tungod sa tabang sa Ginoo ug dili tungod sa imong abilidad nga nahimo nimo kana. Si David sa diyang misulti kang Hari Saulo nga siya ang makig-away ni Goliath, ang gikadlukan sa mga Israelinon, gisudong ni Hari Saulo nga wa gyud dag-anan si David ni Goliath. Tungod kay matod ni Hari Saulo, si Goliath usa na kasundaw sa iyang pagkabatan-on. Itandi ni David nga bata pa gyud kaayo. Og maingon nga wa gyud kay gayunan nga modaog si David batok kang Goliath. Apan sa iya ng pagkisulti ni Hari Saulo sa iyang mga kasinatian nga napatay niya ang usa ka leon nga mutukob na unta siyang karnero. Og usab laing higayon ang usa ka uso kon bear ang iyang napatay sa iyang pagbantay sa iyang mga karnero. Apan si David misultin ini nga nabuhat niya na tungod sa tabang sa Ginoo. Kay kung sa iya lang kaugalingong abilidad itandi sa mga mapintas nga mananap, maingon sa leon o sa bear, kung uso, awa gyud sa kay gayunan. Mga mapintas ko na nga mga nanap. Nabuntog niya katutungod gyud sa tabang sa Ginoo og dili tungod sa iyang abilidad. Maong si Hari Saulo mitugot na lang kang David nga mo'y makig-away kang Goliath tungod sa pagtuo ni David sa Dios nga mao gyud magtabang kaniya sa pag-away
kang Goliath. Sa paghimog mga tumong o plano alang sa umaabot, ang magtutuo kinahanglang mangisayod o mangonsultas Ginoo kalabot sa iyang kabubuton. O sa sinsiro, magtinguha sa maong kabubuton. Di gyud ta mulihok nga mag-inusara nga wa bay labot ang Dios. Amguhan nato nga ang tinuod nga kalipay o ang mapuslanong pagkinabuhi may labot sa Dios o sa iyang kabubuton. Ang prinsipyo sa atong pagkinabuhi magyud unta kung kabubuton sa Ginoo. Kung ang atong pag-ampo tiunay, ang imong kabubuton mao'y matuman. Nan, makabaton kita sa kasiguruhan nga ang ato karon ug sa umabot anaa sa mapanalipdanong pagtagad sa atong langitnong Amahan. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 16 hangtod 21, atong mabasa. Og siya nagsulti sa usa ka sambingay kanila nga nagaingon, ang umaso sa kataong dato mihatag og dakong abot. Og siya nagtulutimbang sulod sa iyang kaugalingon nga nagaingon, unsa kay pagabuhaton ko? Kay wala ako'y dapit nga katiguman sa akong mga abot. Og siya maingon, kini ang pagabuhaton ko. Pagagubon ko ang akong mga dapa. Og magtukod ako og labi pang dako. Og diha kanila pagatipigan ko ang akong tanang mga abot og mga bahandi. Og magaingon ako sa akong kalag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pumahulay ka, kumaon, uminom, ug maglipay. Versikulo 20. Apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka, karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi, og ang mga butang nga imong gitagana, kang kinsa naman sila. Mao kana siya nga nagatigom sa bahandi alang sa iyang kaugalingon ug dili bandianon sa tubangan sa Dios. Sa akong gibasa, si Jesus naghinubay mahitungod sa usa ka mag-uuma nga dato. Giklaro gyud ni Jesus nga ang mag-uuma usa gyud ka dato. Di baya tanang mag-uuma dato. May mag-uuma nga nataong kabus og namatay nga kabus lang. Gihapon. May mga mag-uuma sab nga sa sinugdanan kabus apan nahimo ran dato sa ilang pagpanguma kay mga tao nga kugihan ug may maayo sab nga pamaagi maong ni asinsugod sila. Sa laktod nga pagkasulti gipanalanginan sa Ginoo bisag kini mga tawhana wa mo ila nga panalangin sila sa Dios sa ilang kinabuhi. Ang taong dato nga gisgutan ni Jesus, gipanalanginan sa Dios sa dakong abot. Unya kay, wa man siya mo ila, nga ang Dios mo nagpanalangin niya. Maong sa iyang sinultihan,
wa gyud paghisgot niya bisag gamay na lang may tungod sa Ginoo. Nagatubang siya problema apan nindot tong problema kay wa naman siya'y igong dapit nga kabutangan sa iyang daghang abot. Maong nagplano siya pagguba sa daan niyang bodega aron maghimo pa og mas dakong kabutangan sa iya maabot sa yuta. Apan wa man mo angay ang Dios sa iyang sinultihan. Sa diyang miingon siya, pagagubon ko ang akong mga dapa, og magatukod ako og labi pang dako, og diha kanila pagatipigan ko ang akong tanang nga maabot og mga bahandi. Og magaingon ako sa akong kaugalingon, kalag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pumahulay ka, kumaon, uminom, o maglipay. Apan ang Diyos mingon kaniya, buang-buang ka, karong gabi pagakwaon kanimo ang imong kinabuhi. O ang mga butang nga imong gitagana, alang sa kang kinsa naman sila. Wa gyud siya bisagamay na lang paghisgot sa Dios nga mauitag iya sa iyang kinabuhi. Ang iya ra gyung kagalingon ang iyang gihuna-huna. Alang ni adtong maghimo og mga tumong ug nilampos. Ang tentasyon mao ang paghambog og pasigarbo. Basin kana sa sayop nga panguna-una nga kon mo'y atong makabot nahimo tungod sa atong pamaagi ug sa atong abilidad saway pagtamod sa bahin o buhat sa Dios ug sa uban sa atong mga kalampusan. Di unta ta maghuna-huna nga kung may nakabot ta nga mga kalampusan tungod sa atong abilidad o sa atong pagka-bright. Kung may nakabot ka man nga mga kalampusan, angay kang magpasalamat sa Dios. Tungod kay nahimo o nakabot nimo ang imong gitinguha tungod gyud na sa tabang sa Dios. Og di tungod sa imong abilidad o imong pagkamaayo unsa may imong nahimo. Si Apostol San Pablo nag-ingon, makahimo ako sa tanang butang, pinaagi kang Hesukristo nga nagpalig-on kanako. Sa ato pa, may nahimo siya nga mga butang, pero pinaagi kang Hesukristo nga nagpalig-on kaniya. Sa ato pa, ugway Kristo, awag kay siya makabot. Si Hari Saulo nga nagtanaw sa pamarog ni David, nga makig-away ni Goliath, naghuna-huna gyud nga way kay gayunan si David nga makapildi ni Goliath tungod kay matud pa niya ngadto kang David nga si Goliath daan ang sundalo sukad pa kaniadto. Itandi niya nga wa gyud kasinatian sa gubat kidi man nagi siya sundalo. Apan sa iya lang mga testimonya nga ang mga mapintas nga mga mananap maingon sa leon ug usa ka uso nga gusto mo patay sa iyang karniro, iyag yung napatay. Si Hari Saulo
nakonbensir gyud ni David maong gitugtan siya nga mo'y makig-away ni Goliath. Ug nasayod na mo sa resulta sa mong away. Napatay gyud ni David si Goliath. Wa mo gamit si David sa naandang hinagiban nga mao ang espada. Apan sa naandang hinagiban ni David nga mao ang saplong o lambuyog. Ang bato nga gigamit ni David, igo lang yung makumkum niya. Ug mao ni gibala niya sa iyang saplong o lambuyog. Mao na among gitawag dito si Bogod. Saplong. Abot usay nga na diri. Mas grabe pa na sa tirador. Kaya ang tirador, gamay magbala. Katong saplong kay takuman bato. Ibala nimo, lagbyog nimo, kusog nga paglabyog, sama sa gibuhat ni David, o sa diyang gibuhian niya, nigo yun ni sa agtang ni Goliath. Wa mo gamit si David sa mga naandang hinagiban, nga mga espada, apan sa naandan niyang hinagiban, nga mga saplong o lambuyog. Ang bato nga gigamit nga gibala niya sa saplong kung lambuyog, dako. Igo sab nga makumkum ni David. Gilambuyog niya pag-ayo o migo kini sa agtang ni Goliath nga mo'y nakapatumba kaniya. O sa diyang natumba na si Goliath, gidagan ni David si Goliath o gikuha ang espada ni ini o gigamit sa pagputol sa ulo ni Goliath. Gigunitan ni David ang putol nga ulo ni Goliath o gipakita kini sa mga kaaway nga labihang lisanga. Pero nidaog si David tungod sa tabang sa Ginoo. Mao na nga higala na higayon nga naakas kahimtang nga murag di wa ka maghuna-huna ba nga mahimo nimo tungod sa limitasyon nga kana bang sama ba to kang David ba? Ang limitasyon ni David nga ang iyang hinigiban dili espada kundi lambuyog. Apan ang lambuyog ni David giubanan gitabangan sa Ginoo migo sa agtang ni Goliath ug mao ni nakapatumba ni Goliath. Dayon gadagan si David pagkuha sa espada ni Goliath ug mao kini giputol sa ulo o sa liog ni Goliath. Busa si David nahimong nagbadaogon. Busa higala sa imong mga kahimtang nahigayon nga murag lisod nimong himuon sa imong kagalingon. Apan kung mangayo kag tabang sa Ginoo, tabangan kaniya kay mutapang manggod siya kung makahimo tas pagtuo. Busa wa ko kibawon sa inyong makahimtang pero sa modagop ta sa Ginoo salamat nga iyatang tabangan. Kinis Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios mas labi pang dako kaysa kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sang pita siya karon. Our town, our radio, Radio Natin.